madam guys. Bagong guli. Udto nang nakaligo kay udto kay nilay mata si madam namo. Hi sa kamera madam. Hi sa kamera. Hi. Hi madam. Among madam, alas 5 na natog kay sige hilak gabi. Wa gini matog. Alas 5 buntag na natog. Mao ning dugay kay nakamata siya. Dugay siya nakaligo, di ba madam? Dugay kay ka nakaligo madam, kay dugay kay kanimatan no, kay buntag nakagnato. Kay gabi sige ra kag hilak. Bibi, hi sa kamera bi. Hi sa kamera. Hi. Hi sa kamera. Kamera. Guys, barog na ba ni siya? Meray. Hi sa kamera, dam. Hi. Ini hi saja. Hi. Hi. Among bata nga mahila. Buntag nagmatog. Hello. Hi. Mibiso. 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 Hi. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Hi guys. Among bibi guys. Oh. Hello. Hello. Hello, hello guys. Oh, madam. Oh, ito bagay. Kahila ko na? Uy, kahila ko na. Uy, ngawat mag-itlog. Madam, oy. Madam. Sige, may sudok, madam, oy. Kusog magtinubo ang madam na mo. Oy. Thank you for watching guys. Thank you for watching. See you next video guys. Ina madam. Ina.